si ano ato ni pangutanon si former Congressman Ace Barbers ang impeachment manager og spokesman kabahin aning nagpadayon nga impeachment trial ni Vice President Sara. Congressman Ace, may buntag. Maayong buntag diha o ka, maayong buntag sa ato mga pinalangga ng mga kaigsuonan from Cebu City and Cebu Province. Apil na to sir ang di ay daghan diring nagtan-aw lang. Naminaw po tuas gawas sa nasod nga nakamonitor sa atong live streaming Congressman Ace. O sa atong mga kaigsuonan diha sa gawa sa atong nasod. O amping mo diha kanunay. Approve. Sir, unahon ako ring giingon sa taga-oposisyon nga gi-consider daw ni Senator Alan Cayetano ang duha ka mga senador nga kauban nila sa minority nga political prisoner daw. Sir, ang habig sa prosecution og sa inyo ha naa sa nga nagtanaw aning padayon nga impeachment trial nga dili na kuno ka-appeal ang duha tungod kay political prisoner kay sir unsay inyohang definition for aning duha ka mga napriso? Sa akong nadumduman o ka kadtong panahon nga napriso si Senator Trillanes nagbuhat siya letter address to the Senate President nga tugutan siya nga makaparticipate no sa impeachment trial of I think si CJ Corona katungod panahon. No? Oh, nga iwala sa tuguti kay matud palagi na ang tanan if you are imprisoned, suspended ang imong pagkasenador. Sa ato pa dahil suspended na imong pagkasenador, dili ka ka-perform ng function ng usa ka senador. So mao kana ang decision murag sa impeachment court kaniadto. So I think the same decision will apply no sa karon nga issue nga dili matugutan si Senator Jinggoy o si Senator Marcoleta. Sir, ang kadtong panahon ni Senador Trillanes, I think 2011 to gi-impeach si Chief Justice Corona. Wa to masuspenso si kuan sir. Wa to suspension. Baka kay kamo man to yung mga young legislators gihapon at the time. Na-priso man siya for I think for kanang iyang kaso gani sa rebellion. Kung wala ko man pasensya na kay nakalimot na ko sa mga issue kay daghan na pag mga issues na hitabo. So murag ingana ang sitwasyon kaniadto na napriso siya tungod kay napriso siya ang tanan mga mga penalties appeal sa imong sa imong kaso apil diha ang suspended ang imong ang imong pagkasenador. Kaya doon na mo ko'y nanggawas, Congressman Ace, nga ilang mga argumento nga si Jinggoy na suspenso for 90 days sa Sandigan Bayan. Therefore, si Senador Marcolita, wa pa man siya masuspenso, so pwede pa siyang maka-appeal. Pero kung atong basihan tinuod tong kang Senador Trillanes, murag wa sa akong natiman-an, sir, at the time, wa man to gid masuspenso pod ang iyang pagka-senador, pero wa man siya tugti atong mga panahon na. So murag inani ang rason tingali. Murag ingana kay ang plunder case ni Senator Marcoleta ang penalty ana is immediately suspended, murag suspension sa Sandigan Bayan. Magawasay na ako siguro in the next coming days doon na order coming from the Sandigan Bayan nga suspended po siya kay parehas man sila kaso Senator Jinggoy. So wala sakto ka nga wala sila tugti si katunga time si Senator Trillanes kay doon ay decision sa impeachment court kaniyadto no na wala siya tuguti because apparently ang iyang kaso suspended lagi ang iyang mga usani kanang role no as the senator of the land. Now, sir, Congressman Ace, ang kaning giingon nila nga selective justice kay gianam-anam na kuno sila og papriso, eventually matud pa Senador Alan siya na po ang sunod. Unya ang habig kuno sa administrasyon gi-hold ang mga kaso or wa gyud i-file. Unsay inyohang tan-aw ini sir, unsay inyohang
tubag niini sa prosecution. Para sa ako, iya man ang katungod na magbuhat siya kaugalingon opinion. Iyang opinion ana. Dili man na opinion sa korte, dili pod na opinion sa iyang mga kaubanan sa Senado. Kay kanang gingon nila nga tanan sila gipailan og kaso na may legal nga basihan. Number one, di ba? Ang kang Senator Jinggoy na-appeal pod siya dito sa flood control nga issue kay ang witnesses gilitok man ang iyang pangalan. So definitely nalitok ang iyang pangalan. So ang korte nag-ingon nga appeal man di ay ni si senator. So ato ning kasuhan. So immediately kay ang kaso is plunder, automatic ipreso ka kay non-bailable offense, di ba? Now si Senator Marcoleta maupod kay siya mismo nag-ingon nga nakadawat siya 75 million sa panahon na wala pa magsugod ang campaign ng 2025. Oo. So sa ato pa, sa atong balaod na ginadili man ang mudawat kag donation or gifts or anything kay na may balaod na nag-ingon ana na bawal unya ni sobra sa 50 million, so plunder gyapon ang case. So dili kanang buhat-buhat lang or kanang political persecution giingon, no? O ang sa Senator Bato maupod. Yes. May siya mismo nidagan siya against the warrant of arrest issued by the ICC. So iya may nagbuhat ana sa ilang kaugalingon. So, sir, So dili pwede unfair nga ilang ingnon nga kini gibuhat ni sa administrasyon tungod kay kontra mi, tungod kay nagsaba-saba mi. Ilan ang imagination na. Congressman Ace, di apag ko ilang concern kay kagahapon magod gitugtan ni Senator Jesus Escudero ang impeachment court presiding officer kabahin na ng motion sa prosecution nga isupina gyud ang mga financial statements, accounts, bank accounts, AMLAC ug unsang BIR including except adtong kuan kanana ang ilahang katong foreign deposits nila kay kinahanglan ni og consent. Sir, ako klaro lang kaning giingon nga kay wa ko na-miss ni nako kagahapon but ilang giingon nga okay itong isupina until July 30 masubit na. Sir, mao ba ni kuyog na ba niini ang pag-open sa mga financial records sa Vice Presidente? Yes, tanan mga records na appeal sa subpoena way labot sa foreign denominated accounts, no? Meaning ang tanang Philippine peso accounts lang na naa sa atong mga bangko, naa sa atong BIR, naa sa atong AMLAC records, mao nang gi-subpoena sa impeachment court. So diya na mismo siyempre mas okay unta kung appeal ang foreign denominated accounts. Pero nag-decide naman ang atong impeachment court, so sa prosecution panel among girespetuhan kanang ilang desisyon nga dili na appeal ang mga foreign denominated accounts ni Unless kung dunay written consent daw sa depositor. Yes, correct. Kung dunay written consent coming from kung willing siya i-open ang iyang other accounts na foreign denominated accounts, of course mas maayo nga makita gyud nato ang clear picture. Matod palagi nako sa isa ka interview sa ako nga ngutan nga unsa may analogy nimo kabahin sa kining mga financial records. Ang akong tubag kini nga mga records mao kini murag ID picture ba na dili pwede nga makita nimo ang kung unsa ka niwang o kung unsa ka tambok ang usa ka tawo kung ang nawong lang ang imong makita. Sa pa kung one by one picture lang, hindi nimo makita tanan. So kinahanglan full body picture para makaingon ka, uy, tambok man di ay si Ace Barbers, uy, niwang man di ay si Ace Barbers. So kinahanglan full picture. Sir, kalma kayo si
si Congressman Asil Joke no nga pagigdebate pero perting pagkaigo sa punto nga ihang gipa kung ano ka na ang gipasabot sa mga tao kay Tagalog version gining iya. But Congressman Ace, di ay giingon ni Ray Beldi ang iya nga ni sa Facebook. Tuwa ni siya sa Caribbean Islands, sir. Abroad ito, Pilipino ni Bisaya. Nangutana siya, posible ba kunong matuki sa Senado ang sugyot ni Senador Robin Hood Padilla nga ablihan ang ilang tagsa-tagsa ka mga salin or bank accounts. Murag hapit man to matukan ang tanang senador, sir. Usamay tanang ni Manny Congressman Ace? Hindi, sa kadaghanan membro sa lower house, sa House of Representatives o sa Senate, no, murag musugot ana basta tanan, no. Ang first question diha para kanako ato kuan si Senator Robin, pwede man siya mag-una-una. O ipakita niya ang iyang tiro kuan nya kung makakonvince sa iyang mga kaubanan sa Senate, si Senator Cayetano, si Senator Pia Cayetano, si Senator Bongo, na ipakita po ng ilang full picture sa ilang financial records, murag musunod na ang kadaghanan membro sa Senado kung makaya makonvince ni Senator Robin ang iyang mga kaubanan diha. Now, di pa I don't know kung unsa kalawom ang away ani sa magsuong Cayetano, Congressman Ace, because ang general ang kanhi kongresista nga si Leno Cayetano igsuon ni nilang PIA, I think og ni Senador Alan nga karon mo ay general manager o presidente sa PTV4. Matod pa niya nga siya mo'y makatug-an daw sa mga ghost projects sa ihang igsuon panahon sa House of Representatives speaker pa ni Cayetano. Doon kauban pa man mo ni ani Congressman Ace. Doon na di ni siya gitawag og 6.7 billion nga insertion daw. Sir, nakabantay mo ani adtong panahon nga siya pa Speaker of the House? No, wala ko kabantayan na o ka. Pero kung gikan mismo sa iyang manghod, sa iyang igsuon, nga dunay information, para kanako, enough na kana nga basihan kay para mag-imbestigar ang kinsa nga agency, either NBI or DPWH, kay ang information gikan man na sa usa ka taga didto sa Taguig, no? Unya former mayor pa. So base na ay ang mga information nga valid. So pwede na tan-awon, pwede na susihon, pwede na tuki-tukion ang records. So posible di ini Congressman Ace nga kadtong panahon po ni kanhi presidente Digong doon na mga ghost flood control projects? Oh yes, mismo si former President Digong Duterte nag-ingon nga dako kayong problema niya sa DPWH kay daghan mga ghost projects allegedly implemented ng mga regional director. Siya mismo naglitok ana sa iyang press conference katong panahon na may COVID ta, di ba? Na yung mga press statement nga pagabuhaton every 10 p.m. up to 12 midnight. Kada gabi ito. So siya mismo nag-ingon nga na ay mga information na nadawat niya nga sa mga projects implemented by DPWH kadaghanan may mga anomalya sama sa substandard na mga materyales o kanang giingon nga na ghost projects. So, gikan nga sa panahon pa ni former President Duterte nagsugod man na mga diskaya daw ang mga contractors po din pero di man tingali I don't know Congressman Ace sa inyong habig kung matawag mo ni kontrata kung ang project multo. Correct. Pwede din na makontrata ang multo. Ang problema ana kinsa ka nagnotaryo basi multo pod. No, di pa gigoy lang yung concern Congressman Ace kay karong hapon ligri ni rong hapon kay si Director Melvin Matibag na pwede ba di ay napatoy lang motion kag hapon ang prosecution nga hasta ang mga bank records mga financial transactions si Attorney Manscarpio og sa iyang mga partners subina pod. Sir, pwede ba ni sa akong tan-aw lang, I don't know kung mapasabot nimo atong mga naminaw nga ang kaning kang Attorney Manscarpio
mura mag conjugal property nila og ila joint account sa iyang asawa nga si Vice President Sara. Pero sir, mahimo ba ay apil na to ang pribadong tao nga in partnership sa negosyo nilang Attorney Manscarpio? Well, daghan na may mga jurisprudence no o mga desisyon gikan sa mga korte nga nagingon ang usa ka magtiayon na dunay ilang community gitawag na community o community assets no matod pa joint no sakto ka nang imong giingon nga conjugal no so dili pwede nga ma-separate nimo ni no dili pwede buwagon nga ang kan Pedro ang kan Maria no dili ka na pwede kay nagkasawa naman mo di ba nang pagkaminyo ninyo nag-create mo usa ka community of assets so dili pwede bulag-bulagon kini. So that is the basis no. Murag cite ni Congressman Cheljok no kung say mga jurisprudence no. Diin ang korte mismo nag-ingon nga dili pwede bulag-bulagon kana. So, kani posible din ang maapil pa ni. Pero sir, ang 11 days nga gihatag sa impeachment court for para sa matag giingong kanabang article 4 pa man ni karon unya mo go down I don't know kung sa ilang isunod makaya ka ni Congressman A sa inyong tanaw sa inyong habig sa prosecution kaya kang makuha ang 11 days sa kanilang sa article 4 pagkakaron considering pito na kaadlaw. Well, para sa ang among last nga witness nga ipresentar sa impeachment court is Director Matibag, which is today, no? Last day man na. After this, we will rest our case. Ambot lang kung sa plano sa defense, no? Kung basin naapay ilang mga witness pod nga i-present, we still have on the 8th day kibali, last day na namo ni karon. Yes. So sa ato pa naka-savings mig 3 days. Now, di apay lain. Ang akong nakita na I don't know kung mao ni ang sequence nga inyohang isunod ang article kaning salin ni Vice President Sara mo isunod posible. I think article 2 man tingali ni Congressman Ace. Yes, ang estilo sa ninyo diha sa prosecution katong bitong kuan kang panahon ni Al Capone katong notorious kayong gangster sa Amerika wa siya makuha sa wa siya mapriso tungod sa iyang pamatay iyang mga kaso pero naigo siya dito sa financial kanang bank records or kanang ingin ani nga kaso nga sa iya sa BIR ba murag sa BIR ni sa ato. Correct similar kana no pero kay kini public official ang atong respondent no so because she is a public official naay atong balaod nga ang usa ka public official a public office is a public trust and must always be at all times no honest no mautong giingon sa ilang out of office no sa mga impeachable officers so sa ato pa dapat matuman ka nang giingon nimo sa imong out of office so kung dunay imong nahimong kalapasan sa mga balaod that is betrayal of public trust. Pagbudhi. So, wala ka mutuman. Sa Bisaya na, pating lauma mabuni Congressman Ace, pagbudhi sa pagsalig sa katawan, pero lauma man Correct. Di pagilain, Congressman Ace. Ako lang, ikong bantaan kay, tuayin tanong sa gawas, minaw na to, iyahan ng comment, patod pa niya, ang pizza pag-abli sa salin ni Vice President Sara, magsugod ba yun atong 2007? Nganong dili man 2022, nga impeachable term na niya ni Vice President, unsa man gyud ang basihan, ana? Sir, ikaw ko na explican ani. Okay, ang decision ana ang decision o jurisprudence gikan sa atong Korte Suprema. Nag-ingon dito sa decision sa Korte Suprema, kinahanglan ma-establish gyud ang financial baseline. Kung unsay baseline amount ng imong wealth pagsugod nimo as public official up to the time na nag-investigate ka karon, di ba? Kasi nagsugod siya as Vice Mayor 2007. So from 2007 to 2020, siguro 2024 o 2025 ang iyang gisubmit, diha kinahanglan makita gyud nato. Kay example, no, 2007 pag Vice Mayor nimo, after 2 years declare nimo say 10 million ang imong net worth 2007.
Pag-abot ng 2009, submit na pagkagbag-o nga salin, nag-ingon dito sa imong salin, 1 billion na ang imong kwarta. Di ba, kinanglan, mag-justify nimo nga ni taas ang imong net worth, no? So that is the reason nga nag-ingon ng Korte Suprema na as soon as ikaw magsugod day one sa imong opisina, isip usa ka lingkod bayan o usa ka public official, kinanglan klaro na kung unsay imong net worth, no, up to the last time nga nag-submit ka. So diya nato makita. Oo. So mo din ni basihan mo ni na satisfy gyud si Ray sa imong explanation, sir. Ang iyang Ray bill ni sir. Lain di apay lain. Ang trust rating daw o confidence rating ni Vice President sir taas kaayo. While kan Presidente Marcos us na kaayo. Although ang presidente sa atong constitution kan elect once naman, di naman siya re-electionist. Si Vice President Sara taas kaayo ang trust rating. I-consider nato nga wa pa pod siya ni tumaw nga kontra pagkakaron kanang ni deklarar nga mudagan except ni I think si Senadora Risa ningon sa ready na. Pero lisod pa sabton kung saan ang ready ha. Kaya wa man sa maingon for president or vice president. But sir, unsay inyong tanaw ani makatabang ba ang trust rating sa katawhan base sa survey sa duha ka mga pollsters aning iyahang pag-absuelto posible sir or ang mga tao ni amoy moalsa kabahin aning mga tao nga nisalig matud pa nisalig sa presidente. Well, moabot man yun ang panahon nga ang atong boto sagrado kana, no, na kay gamiton man nato ni sa panahon nga mupili ta sa atong leaders. So that is 2028. Now kung taas kayo ang trust ratings, nagpasabot nga doon na pay support gikan sa katawhan. Pero taas-taas pa man ang eleksyon. No, I think mga 2 years pa gikan karon na makakuan kita. So ang popularity rating dili kana basihan kung kinsay mo daog. No? Para kana ko, this is not a beauty contest or a popularity contest. Kinanglan maato pod masukod kanang giingon nga performance rating dili lamang contrast, di ba? Dapat dunay performance rating survey pod, no? So second, kung imo natiman-an last elections 2025, halos tanan mga survey firms, no, SWS, Pulse Asia, Okta Research, Publicus, etc. Hapit tanan ilang mga gipang survey, wala gyud matuman. Lagi. wala gi nakabulsay sa ila, no. So sa ato pa dili buot pasabot nga kung taas ka sa survey, dako na ang ikaw na makadaog, no. So this is again, no, kuan kay depende man na siguro sa timpla sa mga tao sa panahon sa eleksyon. Sir, para kana to exactly nga dili angay nga basihan posibleng guideline ang resulta sa usa ka survey pero dili kana the end all be all matud pa. Diya pagilain Congressman Ace, I don't know ang kamo diha habig sa prosecution nakadungog ba niini ipahibaw na ni Senador Alan Cayetano nga mauding naning kamot og maayo si Senador Ping Lacson nga ma-impeach gyud si Vice President Sara. Iyahaning aligasyon kay si Senador Ping Lacson gisaara na sa Malacañang ayo nga if ever ma-impeach si Vice President, si Lacson mo ipuli. Sir, how true kung nakadungog mo ani? Wa ko kadungog ana. Siguro kay daghan na may sa panahon karon nga daghan na naitabo sa ato politika. Daghay tapos doon na pa mga social media ni daghan bitaw ang mga political analyst karon. Bitaw sus kabihap eksperto tanan ko sa legal. Oo, tungod sa kining giingon nga social media or kanang giingon nga internet. Daghan na may mga kuan karon, mga nakamaog kalit gud. nang gawas ang mga bright karon.
Oo. So, So, ito. mao nang kuan. So, sir. Mao nang kuan gyud. Kinanglan na atong daghan pa taas-taas pa ang panahon. Taas Daghan pa pa rin. daghan pa mahitabo. Sige, So, anyway. wala pa kasiguruhan kung unsay gyud final ani. So bisan gani kita, ako mismo personal, no? Mm. Siyempre, ako po gibalanse ang tanan sitwasyon sa politika, no? Mm. So makita gyud nato kung kung unsay dagan sa atong nasod, no, sa umaabot na 2028. So sa pagkakaroon kung sa kuan pa blurred pa dili fluid pa klaro, kayo. di pa kutinto. So, sir, kami dire amo yung paningkamutan nga makabuot ang inyong linya pagpasabot sa mga tao nganong ipa-impeach ang Vice President unya nganong gi-trial ni siya kay although dito sa habig sa House of Representatives impeach man eh during your time as congressman itong 2025 kung ano man daan ang amo lang dire pagbalanse lang yon kay ang inyong habig di ay mga grupo nga pritig yung grabiha dunay di makaon sa even ang mga bata ba di makaon ang mga lingwahe lang gamiton against sa mga prosecutors so mao nang ang among gi paningkamutan dire sir nga mahatag pod ang inyong habig but palihog ko sa imong mensahe Congressman Ace para sa mga naminaw nato karong mga buntaga kay basin og maka timbang-timbang sila dili kay close kayo ang ilang mind. Go ahead Congressman Ace. Correct. Oka, salamat kayo no sa higayon na imong gihatag kanako aron makatubag no sa mga bugat gyud na mga issues na imong mga pangutana. So una no ikaduha, salamat kay dunay platform no na makapahayag kita sa among nakita diri sa kabahin sa prosecution panel kay di naman gyud nato mapugngan ang mga opinion nga nagkanat no kay usahay ang tao ana maminaw sa social media na kasagaran karon sa social media grabe kadaghan ang mga fake news nagpakanat ng fake news Toxic kayo, toxic. toxic kayo unya bisan gani ako mismo personal na ako na sinati nga grabe ka toxic no kay ako himuan ako mga istorya pero awamang gyud ko magpaapekto ana although naluoy lamang ko kay dunay akong mga supporters na mo react gyud no ako silang giingnan nga kamo may makahibaw kung unsay tinuod no so ayaw mo ka apekto pagpaapekto sa mga ingana na mga issue. Now third, siyempre ang issue sa atong nasod ron kinahanglan timbang-timbang gyud nato. Kinahanglan kita mga Pilipino ana ta maghuna-huna ta kung say asa man paingon ning atong nasod. Una, mupili gyud tag sakto na mga leaders. Karon nakita naman nato kung correct ko sakto ba ang atong mga gibutuhan sa Senado or nasayop kita ano so kana kita mismo magtimbang-timbang ana na do na pay umaabot na piniliay so dapat magtimbang-timbang pud ta kung kinsay atong piliunon no na mga leader sa atong nasod kay matay sa kadugay na panahon no murag naglisod pag uswag kining atong nasud tungod kay grabe kadaghan ang political issues para kanako na kung pwede gani nga iset aside ang political ana ta mag-concentrate sa economic kung mulambo na ta uswag na ta ay pa ta mo discuss o mo makiglalis kita sa politika kung gusto nila di ba? Murag imuha gining forte basta economic hisgutan Congressman Ace someday tawgon ti ka bahin ani. Dako pa ang chance ng atong nasod nga mo asinso. Nabiyaan na ta sa atong mga silingan nasod. imbis nga kita unta ang leader, nahimo naman kita kung sa classroom pa naana ta sa row 5. So, pwede, ta mo transfer ta sa row 1, di ba? Pag-abot sa panahon. Dapat gino so Congressman A, someday on economic issues manawag ko nimo but at least karong mga panahon na aray sa ko nimo magsigsamok-samok regarding impeachment trial nga ongoing. Anytime. Okay. So Congressman Ace, salamat kay sa time ha. Unya kami pasensya gyud sa among patawag buntag sayo kay aron pod makahatag may advance
nga information No o problem. pagtubag. Anytime, tawag lang mo kay kuan, sayo man ko makamata. Alas 5, maglaban naman ko. Goya mo, sir. Liwat ka sa among idolo di Resibo kaniadto, si aning senador Bobby Barber. Liwat. Salamat Tunog sa inyo. yuta yun. Sir, salamat kayo sa time. May buntag. Okay, thank you, may buntag. Si kanhi kongresista Ace Barber sa Surigao City.